Ug mao ni ato ang update sa kahimtang sa panahon karong adlawng Huwebes, unang adlaw karong buwan sa Hulyo. Base sa ato ang latest satellite animation, ang habagat o southwest monsoon may padayong nakaapekto ug diha lang sa tumoyng bahin sa amihanang Luzon. Ug ang ato ang gibantayan nga low pressure area nga nakasuda ni sa atong area of responsibility kaganinang kadlawon nahimutang ni 1,365 kilometers silangan sa extreme northern Luzon. Nagpabiling ubos ang tsansa na ini nga moigo sa kayutaan ug wala rin ni epekto sa panahon sa atoang mga forecast areas. Maong karong adlaw ang tibuok Visayas, Palawan, lakip na ang Calayan Islands ug Occidental Mindoro makasinati ta sa generally fair weather condition, kasarangan ug init nga tempo sa panahon ug nagyapon tay mga kahigayunan sa mga panagsang pagpanag-um, inuban na ni sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagpanugdug og kilat dala sa atoang mga isolated ug localized thunderstorms. Para sa dugang updates, bisita atong official website ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.